ang lugar nga wala mauso ang pagpangulitaw, pagpamalay ug bisan gani ang pagpropose. Pero una pa ko mo-dive sa atong isgutanan, palihog sa pagpindot sa subscribe button ug i-click sa pang notification bell aron updated mo sa atong sunod nga mga isgutanan. Sa ato nga mga Pilipino ug bisan gani sa ubang mga nasod, aron maasawa ang usa ka babae, anaa jud ang pinakauna nga mao ang pagpangulitaw. Sunod mao ang pagpamalay, diin ang lalaki manangkit sa amahan ug inahan sa babae. Diri ginasabot-sabutan ang petsa, bulan ug tuig sa kasal. Ug dili pod mawala ang gamay nga salo-salo. Ug ang pinakalas aron maasawa ang usa ka babae mao ang pagpakasal. Pero alang ni adtong mga lalaki nga taga Bulgaria, ang pagpangulitaw, pagpamalay ug bisan gani ang pagpropose wala mauso dito. Tungod kay naa sila gitawag nga bride market. Kung kabalo mo ni anang night market, kung asa makita nato ang mga nagkalain-laing mga street foods, mga souvenir ug bisan gani ang mga ukay-ukay. Dinhi sa bride market sa Bulgaria, wala kay makita nga mga pagkaon o bisan unsang mga souvenir, kundili mga nagkalain-lain nga mga babae. Tuot ang ilang mga pinapanindot nga mga gown aron lamang magustuhan sa mga lalaki, aron lang sila paliton. Ug kini gipahitabo sa Stara Zagora sa Bulgaria, ang ikaunom nga pinakadako nga syudad sa Bulgaria. Ug kini nga bride market legal kini alang niadtong sakop sa Khalidji clan o Roman clan, ug exclusive lamang kini alang kanila. Dako kaayong no alang kanila kung naay laing nasyonalidad ang moapil kanila. Naa sa mga 15 to 18,000 nga mga babae ug mga lalaki ang moapil niining tinuig nga tapok-tapok. Especially ni adtong mga lalaki nga gusto na mga sawa. Kung ang usa ka lalaki makapili na ug usa ka babae, iya kining kinahanglang bayran og 20,000 to 40,000 Bulgarian lev o 580,000 to 1 million pesos. Depende kung unsa ka gwapa o kailado ang usa ka babae. Ug labaw sa tanan, wala pa kini mahilabti o usa pa kini kabirhen. Ug ang laing lugar nga wala sa mauso dito ang pagpangulitaw, pagpamalay o bisan gani ang pagpropose, mao ang lugar sa Kyrgyzstan. Niining dapita kung gusto makaasawa ang usa ka lalaki, kinahanglan lang niyang manginap og usa ka dalaga aron iyang maasawa. Oo, tama ang inyong nadungog, mangidnap og babae aron maasawa. Sumala pa nila ini nga tradisyon sukad pa kini sa ilang mga kanuno-nunuan. Ang mga lula ug mga mama niining dapita halos bunga kini sa pagpangidnap sa ilang mga bana. Pero alang ni adtong mga bagong henerasyon, sumala nila kini dili makatarunganon. Ug ang uban mosangko pa kini sa pagpakamatay sa rason nga wala nila magustuhi ang ilang nabana. Gusto nila ang demokrasya ug minaayo nga pagpangasawa. Kamo, unsa inyong hunahuna? Comment down below ug hangtod ta sunod natong isgutanan.